And good day everyone. So magtabi na pud na ninyo karon sa pulong sa Ginoo. Ang atong verse nga pagaisgutan karon mga igsoon, isa sa pinakaganahan ako nga verse. Ang author ani isa sa pinakaganahan ako nga author because nahimo niya nga dasigon iyang kaugalingon bisan wala siya kauban nga mga tao. Ang iyarag yung kauban, ang pamuhat sa Ginoo, ang gugma sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo. So this is King David. Ang Psalm 23 verse 1, Salmo 23:1, anong pulong sa Ginoo diha. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ang topic nga pag-iisgutan karon mga igsoon is about motivating yourself. Muni pinakalisod sa ubang Kristohanon. Tungod kay dili ta kabalo unsaon pagdasig sa tong kaugalingon. Magsalig patang na yung mga pastor mo, Bible study na to, mga D group leader or Bible study leader nga mo duol na to for us to be active sa itong pagpangalagad. And karon nga situation, delikado kayo because online na lang rabatanan na itong mga pagdaig. Wala na itong mga pangumusta, wala na itong mga normal na itong ginahimo sa church. Karon mga premier na lang o mga online na lang ang mga pamaagi for us to grow. And I do believe daghan kay mga tao nga nangabugnaw karon. That's why this is for everyone nga maminaw ani nga maglisod siya unsaon niya pag-motivate himself. Maglisod siya nga unsaon niya nga mapabilin iyang kaugalingon nga on fire nga siya na lang isa. Maglisod siya nga para ni sa usa ka tawo mga igsoon nga naa sa iyang wilderness sa iyang kinabuhi karon nga siya na lang isa og ang presensya sa Ginoo nga unsaon niya nga mahimong ipakita sa Ginoo nga nagpadayon ang iyang paghigugma, ang iyang kadasig ug iyang pagpangalagad diha sa Ginoo bisag wala nay mata nga nakita, wala na'y dalungga nakadungog nga mga tao, pero magpabilin gyapon ang iyang gugma sa Ginoo. So unsa ni David mga igsoon nga mahimong i-motivate na yang self. I was praying for this, Lord, giunsa din ni David. And then mga tulo ka punto mga igsoon out of my prayer diya kay Lord. Nag-reveal ni Lord sa ko ang pinakaunang mga igsoon is you need to tell yourself to move. You know what? Ganahan kay ko aning boxing. Yung mga anak-anak, bitaw mga boxing. You know what? Lahi ako ning na-share sa una, but ako ni ibalik karon. Lahi si knockdown o lahi si knockout. What I am trying to tell you is, it is okay mga igsoon nga ma-knockdown ka sa imuang boxing nga life. Basta dili lang ka ma-knockout. As long as dili pa na musulti ang referee nga knockout ka, then you can continue to fight. Sometimes mga igsoon pag ma-knockdown ta sa kaaway, ma-knockdown ta sa atong weaknesses, ma-knockdown ta mga igsoon sa mga istoryang dili maayo, ma-knockdown ta mga igsoon sa problema, ma-knockdown ta mga igsoon sa atong mga madunggan mga igsoon. Sometimes magdi na taganahan mo lihok. Sometimes mga igsoon mo yung okay, I give up. Okay, pildi na ko dali ra kay na malitok nato usay. When we are struggling because of the pain, sometimes ang mga word nga atong maater mga igsoon is magpataka na lang yun ta because of that pain. That's why you need to tell yourself, igsoon, move. You need to tell yourself, move. Wala pa nahunaw ang referee pagsulti, wala pa nakadeclare ang referee that you are a loser. Until dili mahuman ang bell, until dili musulti ang referee, dili mo declare ang referee nga pildi ka, then you need to move. And Jesus is your referee. Si Jesus po ang nagahawid sa kanang button sa bell nga para mo tingog. And you know what mga igsoon, dili gid mo tingog ang bell for you nga mahimo kang pildido. And dili gid mo tingog imong referee nga si Jesus para ipakita nga pildido ka, because dili gid na siya mo tingog kay kabalo siya madaugon ka mga igsoon. You know what? Dili dako nga problema ang ma-knockdown ta. Ang dako nga problema kanang naa na tay strength pero di na ta ganahan mo lihok ug bangon nga naman nasakitan na ta. You know what? Enough anang imong kahadlok tungod sa pain imong na-encounter kagapon. Kay kanang imong pain igsuon nagpaila na nga buhi ka sa imong pagpangalagad. Kay kung wa na gani kinasinati ang kasakit, delikado na kayo nga naman, basin patay na ang imong pagpangalagad diha sa Ginoo. Ang reason why nga nung naay pain mga igsoon, in order for you to realize this, that you need the presence of God to heal you.
na ay pain mga igsoon for you to encounter brokenness nga naman kaya na ang pulong sa Ginoo mga igsoon. He is so near to the broken-hearted people. That's why if you are broken-hearted and you encounter pain, you are so near diha kay Lord. That's why dili reason ang mo quit or mo give up ta. But the main thing is we need to continue moving diha sa pagpangalagad sa Ginoo. And ikadua mga igsoon is stop looking for shortcut. Para maimo ma-motivate ang imong self mga igsoon, ignon mo imong kaugalingon. Huy, undangan na ng pagpangitag shortcut. Because kita nga mga tao mga igsoon, when we encounter emptiness, when we encounter this kind of struggles, when we encounter the Goliaths in our lives, sometimes mangita tag pinakaduol nga exit nga atong maduulan, and sometimes wa tay makita nga exit batang ato ra yung atubang mga igsoon is katong mga javelin nga gipanglaway sa ulo sa tong kinabuhi, and we need to dodge it. We need to look at the waves as if God is so good sa atong life, at lisod kayo mahimong okay kidagko kayo ang waves. But mga igsoon, I'm telling you, stop looking for shortcuts. Sometimes sa atong life mga igsoon, mangita tag somebody nga mo discipline sa tuwa, mo tell sa tuwa, inani atong buhaton, but sometimes mga igsoon, all you need to do is kanang unsa man, find your discipline. Instead of find somebody who will discipline you, find your discipline. Pangita ang imong kaugalingon nga disiplina igsoon. Ikaw na mismo ang mo disiplina sa imong kaugalingon nga kinahanglan gyud og disiplina. Kinahanglan niyo masabtan mga igsoon nga ang tao nga nakaila sa imong kaugalingon dili man imong pastor. Dili po ang imong Bible study leader. Ikaw man mga igsoon. That's why until dili nimo pangitaon imong kaugalingon nga disiplina, dili gyud nimo mabago imong kaugalingon. Kaya ang telling you mga igsoon, it's just 3% sa kanang mga istorya sa mga tao ang imong tuuhan. 97% ana mga igsoon nagikan sa imong kaugalingon nga decision. Bisan pag unsaon kag tambag sa mga tao nga inanim buhaton, bisan pag apilon ka sa imong Bible study leader o inaniigon kag maayo si yung pastor, si ang mga wali para lang bago ka, but no, dili gyud. Nga naman 3% lang ana is gikan sa ila, but 97 ana imo nang kaugalingon nga decision. The reason why bisan pagdugay na kagapanimba pero gaka-feel lang gyapon kag kaluya, gaka-feel lang gyapon ka nga murag walay alibyo sa imong kaugalingon, walay kanang wala gyud ka nakasinati og katagbawan kayo bisan perminti ka gasimba nga naman, because you are not finding your own discipline. And that is a must mo ni nakita ni David nga I don't want somebody else for me to be happy as long as I have my Jesus and I am faithful and overseeing the flocks na gihatag ni Lord sa kuha, then I am happy. I am satisfied. I don't need to drink this alcohol. I don't need to drink this wine. I don't need nasuyupon na ako ng sigarilyo. I don't need to take these drugs for me to fit in and live as happy as this kind of people. I have my Jesus and He is all that I want. That's why nakadeclare si David nga, the Lord is my shepherd, I shall not want. Nga naman, ana ang mga tao nga boring daw kuno kayo, may mong Kristohanon, laay daw kuno kayo sangatan, may mong Kristohanon, awa kuno'y kalipay, inani kuno, ang tubag sa uban, nagabasa na po na ko ni. Mas luoy sila, kay naluoy ang kalibutan sa tuwa lagi, kay dili ta kainom, dili ta ka sigarilyo, dili ta maka party, dili ta maka pangdisko, dili ta makabuhat og mga dili maayo nga ilang ginabuhat, di kuno ta malipay. Then ang tubag atong akong nabasa pod ana siya nga mas luoy mo kay kinahanglan pa mo manigarilyo, kinahanglan pa mo inom, kinahanglan pa mo mag-drugs, kinahanglan pa mo magsayaw-sayaw, kinahanglan pa mo ubang tao para malipay mo. Unya ang kami Ginoo lang, okay na, si God lang sapat na. Kana imong i-realize igsoon, you don't need anything in this world for you to be satisfied. Yan naman ang tanan ning kalibutan na mga igsoon, mura nag-birthday kapang karon lang pagkaugma wala na. Munang igsoon, pamalandungi kayo sa ngatanan sa imong kaugalingon. Nga you need to find your own discipline ba? Usaw-unsang pamagi, stop looking for shortcuts. You know what mga igsoon, God wants you
to travel in that long cuts mga igsoon sa imong life, because out of that long cuts nga makita nimo ang daghang mga tunok mga igsoon, makita nimo ang daghang mga Goliaths, mga big waves of problems, mga walls of Jericho sa imong kinabuhi. Out of those kind of struggles mga igsoon comes wonderful testimonies, comes wonderful meditations. You know what mga igsoon sa Bible, ang moment mga igsoon nga grabe ang pamuhat ni Lord dito, atong moment nga lisod kayo sila, ang moment mga igsoon nga grabe ang revelation ni Lord, ang pagpanandog ni Lord dito, atong ga-struggle kay sila mo nang igsoon. You are blessed if naka-encounter kag struggle, you are blessed if naka-encounter kag walls of Jericho, you are blessed if naka-encounter kag wilderness nga naman. Mauna ang pinaka best place nga imong ma-feel ang sweet communion nimo ni Jesus. Muna ang best place nga mo ipakita kay Lord that naagid mo'y intimacy duaan. Pagka-exciting yun kaysa katanan, pag muundag na kang pangitag ni shortcut, I'm telling you, and pag ma-excite na ka sa mga long cuts ni Jesus, mapareha na ka ni David. Dili man diretso nga pagkaugmat na himo siyang hari, pila pa ka mga tuigan na himo siyang magbalantay sa karnero. Wala siya nag-take og shortcuts. Wala yung mga tao nga mga tao nga na duol sa kana bitang mga apply bitaw. Kabisan pag cum laude ka pero ang imong kauban nga apply is anak sa tag-iya, seged ang mapili. Si David wala inana, wala siya kanang kuan, batang iya lang gid long cuts gid yang giagian nga wala, dili siya inila. Pero ilado kayo siya atubangan sa Ginoo. Dili kinahanglan igsoon nga mahimo kang inila sa ubang tao para mahimo kang malipayon, para mahimo kang tagbaw. Maila lang ka sa Ginoo, kabalo lang ka nga ilado ka sa Ginoo, okay na ngayo ang tanan. Pagkaanindot kayo ana igsoon. As in excited kay ko nga mainana pod ka sa imong kinabuhi. Ang pinakalas mga igsoon is keep fighting forward. Again, anak ko nga daghan walls of Jericho, daghan Goliaths, daghan kag maagian sa wilderness mga igsoon. But you need to keep fighting forward. Kanang pain nga imong na-encounter, layo ra kay na sa kalipay nga imong madawat puhon igsoon. Kanang imong kasakit nga na-encounter, I'm telling you, sometimes this is the reality. Ang imong pain sa una, kadaugan sa mga tao nga makadungog sa imo ang karon. Ang imong gikalisdan sa una, tubag sa mga pag-ampo sa mga tao nga naka-encounter ana karon. So but pasabutan na mga igsoon, the reason why gi-allow ni Lord nga maka-encounter ka ana kay sa unahan gamiton kanyas daghan nga mga tao nga imong masiran kung giunsa sa Ginoo pagpamuhat og milagro sa imong kinabuhi adtong panahon na. Pagkaanindot igsoon nga mahimo ka bitaw nga kanang frontliner igsoon. So keep moving forward, keep moving forward, keep moving forward. You know what mga igsoon, akong nasayran ba? Ang NBA mga igsoon, dili na mahimong NBA kung walay player. Unsa pa man, ang boxing nga dula mga igsoon, dili na mahimong inana nga boxing kung walay mga boxers. Ang gym mga igsoon, dili na mahimong fitness gym kung walay gusto magpa-fit anak. What I mean mga igsoon is ang bula dili na mahimong nindot igsoon pag wala po'y mo gamit anak. Pag walay mo pauntol anak, walay mo dribble anak, walay mo itsa anak. But pasabot anak mga igsoon sa imong kinabuhi, you really need to move forward. You really need to move forward. You really need again to move forward. Kay kung dili na nimo gamiton ang imo ang pagtuo nga sama sa bulawa ya punay pulos. Kung dili na nimo gamiton ang kalipay sa Ginoo nga gihatag sa imuha kay magpabilin ra ka sa imuong kaluya, wa ya punay pulos. Bisan pag-giignan ka sa Ginoo nga gidaog na nimo ang kalibutan, kung di na nimo gamiton nga klase nga declaration sa Ginoo, mura nagbula nga nas daplin, mainita na lang na di gyapon na makahatag og kanindot sa imo, o di gyapon na makahatag og kalipay sa imo until hawira na nimong bula, i-dribble nimo, giitsa, diha ara nimo ma-feel ang joy sa paggamit anak. Igsoon again, bisan pagitagaan kag kalipay, gugma kalinaw inana sa Ginoo, tubag sa imo ang kalisod, tubag sa imo ang mga pag-antos, tubag sa imong pagka-broken kay gibulagan ba ka o sinaytaw sa imo kay gibetray ba ka, tubag sa tanan nga mga kasakit sa imong kinabuhi. Kung di to nimo gamiton tanan kay magpundo ka sa mga gipanggapo sa kaaway sa imo, magpundo ka nga mahimong peneriso, then wa gyapon di gid nimo ma-enjoy imong life. Ma-enjoy ra nimo pag
mo-move ka og imong ma-discover, oy, wala man day ni luck ang prisuhan sa kaaway, pwede ra man day nako ning abrihan kay gibungkag naman day sa Ginoo ang tanang mga pultahan nga nakababag sa kuas pagpangalagad nako sa Ginoo. Uy, free ra man day kung makagawas, and then imong hawiran ning pagtuo, gamiton nimo ang grasya sa Ginoo nga ang Ginoo kanunay nga nagapasaylo og naigugma mo ang mercy sa Ginoo, ang kalinaw sa Ginoo. Igsoon, I'm telling you, bisan pag wala nimo na makita perminti imong pastor, imong group leader, ang ubang kauban sa simbahan, it is only you and Jesus, it is only you and God. Igsoon, nasayod ko that you could motivate yourself. Munang while naapa ning insecure karon, ipakita sa Ginoo nga ikaw madasigon sa imong pagpangalagad hangtod sa iyang pagbalik. Walay makapugong kay nato. Again, this is Pastor Jay telling you, when you pray, everything will be okay. And to God be the glory.